ako makauban karon sa Idol Boyki kay ni atay ni anhin nato ilan ning silingan dito sa Kamutis kay kini sa Idol Boyki taga Kamutis man ni mga sukit tig paminaw taga Isla ni Boyki. Ako taga Bukid man ko. Anya kini sa Boyki taga Isla ni. Mo nang anad ning panginhas ni Boyki. Unya karon ang iyang silingan mahigala di apod nato kay dito taga Kamutis naapod manghigala itunol nga donasyon alang sa itong mga biktima sa bagyo nga si Tino. Idol Boyki, may buntag nimo? May buntag Attorney Rufil, may buntag sa ato ang mga idol ug kasama unya may buntag sa mga mag-uuma dere sa Ista sa Camotes Attorney Rufil kay kining nibisita nato attorney ang ilahang grupo gitawag og Dumalerio Farmers Association. Okay. So mao ni si Honorable Konsehal Jesus Micarsos si Tio Susing no. Ato po ning former kapitan sa maong barangay San Isidro attorney. Sakop sa San Francisco LGU. Unya kaning among gamay nga baryo didto maski naa ni kilid sa dagat pero dako po kang bukid ani nga bahin. So mao ni ang sitio Dumalerio attorney Rufil. Dumalerio Farmers Association. So karon kay dugay di sa kita kailan ako dihang ako tong gabarog-barog iya kong gikoy na Boyki din no kay bangason ako kayo yang iya sang mga anak ani mga kababata sa dako attorney nagpulis na ganing usa sa mga anak ani Maayo. oo nya Tio Susing kung may buntag diha Merry Christmas. Ay, may buntag, Merry Christmas ninyo. Attorney, Merry Christmas. Merry Christmas sad. May kinakasuroy ka din nakatugbong ka din sa siyudad Sugbo. Gituyo lang gid ni attorney pag-ari namo karon tungod aning amo. Kani lagi ang amo kuan naami gamay nga gain sa amo farmers niya. Instead mag Christmas party mi amo gi-cancel kay amo inabang sa epektahan sa Tino. Okay, so salamat kayo. Nindot kay Boyki. Attorney Rufil kato sa ilang barangay attorney among barangay sa Isidro nga ni tunol sad ba apil sa konseho ato nga nagplano nga di na lang sila magparty. Oo. No, di ba na bitay mga party nga gi-cancel no? I-cancel lang. Okay. Oo. Para matabang ba? Unsa may mga kanang mga tanom nga inyong giugmad didto Tio Susing? Kasagaran gid amo tanom nga mais. Naay mga lubi pero ang kasagaran gid kay bukid wala may mga irrigation. Mais. 24 mo ka membro ani. 27 o 28 ni pero naamay ng langyaw sa lagi mo na 25 na lang mi. Okay. So mapasalamaton kita Attorney Rufil kay sayod ba nga Ang ilang Farmers Association, no? Unya dayon nasa sab plano nga mag Christmas party, do nasa gitigom-tigom para Christmas party ilang gi-cancelar, unya ilang gi-donate sa bagyong Tino nga mga biktima. Mo na ang gain na mo attorney. Oo. Nya amo lang ang 1/4 share nga para sa Christmas party namo. Nagkasabot nga 65 man ang kuan gi punan pagid sa amo mga member nga himuon na lang nato si 20 taon ang amo tinabang So sa salamat kayo, no? Bay naging matawangan. gamay ra tuod na attorney pero dako na kay na makaiban sa ilang kasubanan. Tinood. Kumusta naman ang daan padung dito kay grabe ka tungason lagi na attorney? Oo. Lisod gid pero na kuan naman okay naman ang pagkuan pero dili palagit kay naamang gud mi nga toy kaning farm to market road pero tungod sa budget ba limited na hatagan mi nga tog 1 kilometer unya katong sa Kalahi. Mo nang nangutan ko kay kami ni attorney tig trekking na ba yung puhon. Saka na mga bukid. Sige basig maka suroy nga to attorney. Pohon. Kay actually kada gid buntag maminaw ko kay naara ko sa bahay sige ko paminaw aning ang programa ni mao nang amo nga sabutan ato na lang ni ikuan kay makadungog mi nga naay mga hinabang bangagi hatag atong epektahan sa Tino. So salamat kayo. Mo ni atong kuan Boyki. Atong pasultios day ken gali niya. Anday. Kining atong mga donations day. Napakailain pa nga acknowledge po na inday. Kay kini ato acknowledge ni sa kompletong name niya Boyki. Jesus Micarsos. Jesus Micarsos. Salamat kayo ha. Jesus Micarsos og sa ilang grupo kining Dumalerio Farmers Association Attorney Rufil. Unya pila naman atong donation sa inday ken tanan kay labot sa mga kon kay padayon man gyapon mi nanawat gud sa nga bagyong Tino nga mga victims. Pagkatong biktima sa linog niingon ako nga di na ta manawat o kina. Unya karon ning bagyo man purbida na nibalik na lang pod mi og ganang panawagan. Ito nakakuha gyapon ta karon day pila to nakuha inday ken diha day.
asa man sa Inday Ken Galinia be. Ato kunong day, ang atong i-update ang mga tao sa ato na nga nahipos. Actually amo ning gikwenta tanan but nagasto na po ning uban kay katumang mga namatay tagaan na mo tag 5,000 kada usa. Oo, nakadungog ato. Oo. Nya katong mga daghan namin nga adtosad, pamalit na mo mga bugas, mga noodles, mga dilata na no. So mo na imong gihimo. So pero pila naman day kay ato man gi-acknowledge gyud nga ang mga natigom na to para nga mga tao sa transparent sa ta, ang mga tao mahibaw sad nga pila itong nadawat o nya makasabot sa mga tao na ihatag na to, transparent sa ta nga kana na ang labi na kwarta ihap sa min sa kwarta sa mong ihatag. O para nga kuan gyud kana na ang for purposes of transparency. Katong sa linog bitaw ni kuan man to sila si Tupi dito sa Ang iya kanong anak attorney si Tupi ni adto pud sila. sila sila mapil katong nagkuan gi volunteer sila ba. Okay. Oo. Dayken, pila na atong mga kuan day nya isa man ang uban pod nya tong i-acknowledge Dayken. Sige kuno day. Attorney Rufil, lalata idugang no nga pasalamatan nato kay bago-bago ra gid sila nga nag-send pod sa ilang o nagpada sa ilahang mga donasyon para sa mga biktima ni Bagyong Tino. Unya, doon na tayo nadawat usab gikan ni June og Ellen Jimenez sa US 3,000 pesos. Unya, wa magpailang 500 pesos ang gidadirisad nga hinabang og doon say kadangdang food stall diya sa Parian nga nag-donate og 6,000 pesos Attorney Rufil. Kay Lib Edgar Nuquilio 1,000 pesos. Unya kay Lib 1,000 diri sa Capitol. O gadtong atong nadawat ni aging adlaw pag December 16 si Connie Versedi Pastrana 10,000 nga katong sa Michigan, USA. So doon na natay kaning atong total donation karon Attorney Rufil. Nya apil ni iya day, apil ni kang Jesus Micarsos pila tanan. Kaning sa atong bisita karon Attorney Rufil nga 70,000 pesos mo na ni nga nakaabot na tag 3,728,870 pesos and 23 centavos Attorney Rufil. So salamat kayo. Salamat kay Inday Ken. So mo ni Idol Boy K og Sir Jesus Micarsos og sa imong grupo dito sa mga farmers. Nakailista sa mga farmers, i-shout out na to sila. Binatan-on mo na niya. Shout out niya, oh. Asa man to ilang mga members sa Boy K, ipaswat na lang unya Boy K na lang. Wala man ako man at least luminaw man to sila karon Attorney. Naminaw sila, oh. Si Chang Helen attorney kay suod man sa ni sila nangamusta nimo. Oh. Ayun naman karon. Nas Guadalupe. Oo. Salamat kayo. Pila man ka oras ang biyahe dito Boy K sa Kamutis, tabok tabarko. Kung gikan ta og Kadto ko sa una pero nakalimot na ko pila to. og Danau. Danau mga duha attorney. Do ka oras. Nya gikan sa Pantalan padung sa amo ang baryo mga usa. Dili kaabot pod 30 to 40. 30 to 40 minutes. Pero ang pasaka Oo. Saka ka Saka dito, man ang amo. Okay. Unya kanang diri sa kuan, asa man lay nagyan Danau ra ba na? Pwede napoy maagi sa Lapu-Lapu attorney. Lapu-Lapu. Oh. Nasa Liluan. Aliluan Liluan. sad. Puro ang kuan ana. Padung pod sa isla sa lungsod sa Poro. Okay, ari ka Danau agi San Francisco man. Consuelo. Consuelo San Francisco. Okay. Og ari ka og Poro, ari ka og Liluan padung Poro. Puro Kamutis. Og ari ka sa Lapu-Lapu asa man tugpa? Consuelo. Dudugo. Consuelo, San San Francisco. Francisco. O nakadto ko kasuloy ko na mangudlong ba? Ayan. Oh. At tagian na si Brad Joel ba? Suot kay na Pulvera. Oh. Unya doon naman toy kuan ito murag Lake Danau ba to? Kana attorney Lake Danau. Na ba to ilang mga kuan dito, mga slide? Oh, na zipline na attorney. Zipline, no? Na zipline. Nindot ni Kamutis suluyan boy ki. Para buyag Amam Ken. Oh, be. Pwede sa manauloy ba Kamutis ba ya? Pwede mo po. Okay. So sige, unsay imong mensahe? Oh. Picture ko na sa nimo. Amo lang kuan na ni Attorney, pasalamat mi bisan tuod na kawangan sila pero sa grupo naning kamot mi makahinabang para pagaansad sa ila mga gibati. Mana nga nagkasabot ang mga farmers ka grupo nako nga ang amo Christmas party amo na lang idunar atong naepektuhan sa Tino. So Kaya salamat naman gani kayo. sa Kamutis Attorney taga amo gyud. Namatay dira sa kuan. Kutkut. Taga Kutkut Liluan attorney ba? Pero lumad nga taga Kamutis. Oh, gabiha no? Sa upat ka pamilya sa usa ka pamilya upat sila. Ang mga dagko mo na kuan hinon ang gagmay ang asawa ug ang anak ka 5 years old. Luwas. Luwas ang laki nga kamaumulangoy. Sus. Mo lagi hindi man to matagaan. Digid Digi matagaan. Ako gipangutana ba kay naka
adto man ko sa ila gyud sa kangganay. Mm. Ngano man sa ang gidipinsa namo ang hangin. Mm. Niya tubig man ang niatake. Wa sa kabantay. Mo di gid masaad ang kuan. Paita, no? Luya lagi. Niya timing pag ito kay naguba na putol ko lang kalsada, perti layo at sa giagian namo sa paghatod diri namin taligri tuyok pangadto sa ato sa kampakong. Sa paghatod sa patayng Patay, lawas. oo. Kay naputol man sad ang daan ato tungod atong kusog ang uwan lagi. So, mana, pasalamat lang mi labi na sa ako mga kagrupo. Salamat kayo nga nagkahiusa ang amo mga hunahuna para itampo aning tino. Salamat kayo. Labi na sa DYHP. Salamat kayo ninyo attorney. Oh. Brent, salamat kayo. Ikaw na itong ani nga ano. Boyke. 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 Sige. Maugid ni Attorney Rufil ang mission na papasalamat min Attorney Rufil kay maugid nagiya pod sa tanan no sa FM, IFM ug DYHP kay nahimo gitang impluwensya sa mga naminaw Attorney Rufil. Maugid. Nya nindot positibo ba nga kana bang influence? Mao bitaw na attorney kaning imo programa usa ni sa bridge nga amo na umol ang amo nga mga maayo nga hunahuna nga ikatampo sa Salamat, inyong programa. Salamat kayo. Ako gigay ni epic sa Dako mag-effect ni kay ang mga tao ba kana bitaw naghunahuna bitaw daghan ni naghunahuna nato no. Mo ka amot-amot sila ang ilang ko dito tungod sa atong hitabo so wa ta mag-inusara ron mo bangon ta. Kay dili kay ang sagod anak kana mo mawala ang paglaom kana bitaw biktima ka niya mo. Wa na mo kay kauban sa kalibutan ni gidaog-daog na unsa naman akong kinabuhi nga murag gibiyaan naman ko. Ano ba mo abandon man tingali ko. Pero once makahibaw sila nga kana sa mga tao nga na concern na to. Puno sila sa paglaom Attorney. kami lagi ato ni pagka kuha na mo sa imo programa naghuwat lang gid mi sa sakto nga panahon kay hibaw ba yung biyahe nga rin niya ang kwarta sa niyang pagka December na loy ang Ginoo nga nigin mi mo na nga amo sa gid pa ambit ang amo gamay cancel lang ang Christmas party. Ang importante nakatampo ta Tinuod. maibanan ang ila kasubanan. Tinuod. Tungod ani ni Boyke o ni attorney. Salamat kayo. Salamat kayo. kayo. Pernindot po ni mga na Jesus Micarsos. Ang imo angga Attorney susing. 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 Oh. Nindot na kanang Katong balaan ko na nga ni mo daan. Jesus God. katong linog lagi attorney. Ah. Tagabugo man gyud actually tagabugo ang kaliwat sa ako papa. Pag kuan sa linog ako mga anak dito sila si Tupi, si Mapil, dito sila ni kuan sila nga to volunteers. Mayo. Okay. At least ang kuan ba, no? Nya nindot niya kay makapadasig mo guni. Lahi mo na boy kay na nay mo hatag nga kuan nya amot-amot nya daghay na kun huna ba. No? Di ba psychology boy kay? Lahi man. Kay ang Kag mo nang support. gitawag nga support system Attorney. Makadugang siya sa moral sa tao ba? No? Tinuod bisag gamay ra pero nakahatag yun og Dako na siya, no? Plus ang paghuna-huna, plus ang mga pagampo, plus napagigihatag dakong butang kana ka Idol Boy kay. Tinuod gyud. Ang solidarity nga way gibiyaan ba nagtinabangay. Salamat kayo Sige. Kap Jesus Micarsos Susing, Tio Susing, salamat kayo ha. Boyke, salamat kayo. Merry Christmas. Okay, Merry Christmas sa atong tanan. Unya mapapicture tayo kuno karon taon. Sige, standby mahigala no sa atong tagag pagtagad. Mao ni atong bisita diri sa atong Sibianan mga sukintig paminaw.